May tulo ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kamanghuran kong anak o sa sitwasyon sa iyang amahan. Aron yung hisabtan, sugdon ko atong 2015 diin nakasod ko og trabaho sa usa ka tindahan. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, ni ano ba ka siya? Hi, Ann! Good morning! Niya na si Jerwin? Uwa pa ko kita. Late siya? Unsay late ba, uy? Kasayo pa aron. Wa pa ganita makapangablis tindahan. Wa pa gani atong amo. Abot ako pasabot ba? Kinalang parehas nato ba? Sayo, mag-una gyud sa atong amo. Dili kay ang atong amo ang mag-una nato. Ngano ka, uy? Nakabantay na ba ako nimo? Ha? Ngaon sa ba? Nga dugay kayo kang maka-check sa i-deliver ni Jerwin. Murag imong tuyoon og dugay-dugay ba? Kasabaan ganito sa customer ana nga dugay ma-deliver ang ilang order. Hala, pataka man lang ka, uy. Nakabantay ko nimo, uy. Sige lang nimo sundan og tan-aw si Jerwin. Unsa man? Naibog ka niya? Ha? Uy, ibugod taon wa, no? Ibugod, uy. Uy, pasidan antik kaday. Ayaw gyud kayo pahalata. Kay makailabi ang lalaki kung makagusto ta nila. Ha? Og pasidan-an sabti ka nga may kaipon na si Jerwin. Dayan. Naibaw bitaw ko nga may kaipon siya. Pero, wa man ni nako tuyo nga mabati ko gusto nga to niya. Nga naman sad, uy. Nga malipay man ko mo trabaho basta naa si Jerwin. Wa man sa taon ni nako tuyo, uy. Tungod tingali. Kay dali ra kayo may kasinabot sa trabaho. Ay, dugaya maugma, uy. Aron makita ko na sab si Jerwin. Cherry. Uy, buntag na, uy. Mujuti ka pa man ka, ha? Cherry. Ma? Unsay, ma? Buntag na. Kadugay ba nimong nakamata? Ay, dugay kang natuog gabi, eh. Ha? Oo, ma. Dugay ko nakatug. Ay, huna-huna na sa kasi imong problema. Sa amahan sa imong duha ka anak. Ma. Makapila na ti kasultihi. Nga kalimti ang way puangod ka amahan sa among mga apo ni Papa di mo. Total, di apa man ning Papa di mo. Malingaw raman sabing magbantay sa among apo samtang tua kas imong trabaho. Ako pa ni mo, Cherry. Mangita kag ikapuli sa amahan sa imong mga anak diha sa imong kasing-kasing. Naa naman, ma. Uy, naminaw ka sa kong gisulti. Ma? Oo, naminaw, ma. Ilisi tong tortugok nga amahan sa imong duha ka anak. Pangita og lalaki nga makadawat pud sa imong mga anak ug andam nga pakaslan ka. Ma. Dili si Jerwin ang lalaki nga gusto ni mama nga akong pangitaon. Ang gusto ni mama, kanang lalaki nga way kabilinggan. Kanang andam nga mapakasal na ako. Apan, pablara nga minyo si Jerwin. Kay may pamilya naman siya. Apan si Jerwin na ang gipuli kong mark sa akong kasing-kasing. Siya na. Uy, inuktok man? Uy, ikaw di ay. Ana lang ko kadili importante nimo. Nga dili mabantayan ang akong presensya. Jerwin. Pero ako, halos matag-suok ti ka pangitaon kung mawa ka sa kong pananaw. O sa pamuhulong ang ako mga mata sa pagpangita nimo kung makita na ti ka. Jerwin, unsay... Nakasabot ko si mong gipati na ako, sir. Ug prangkanta lang sab ka. Susama tag gipati, sir, eh. Mahal sab ti ka. Kaso lang, nagpugong-pugong lang ko sa kong gipati tungod kay minyo ko. Jerwin! Sobra ang kalipay nga akong gibati. Diyan naibaw ko nga susama di ay may gibati ni Jerwin. Wala ko magduha-duha sa pagsugot niya. Bisan pa man, ug nahibaw ko nga may pamilya na siya ug may usa ka anak na silang lalaki sa iyang asawa. Nagkarelasyon mi. Og niabot gyud mi og 4 ka tuig sa among relasyon nga tago-tago nga kami ra gyud duha ang nahibaw. Hangtod nga naburos ko niya. Unya,
Pa, mapasilo ako ninyo. Nganong mo hilak ka ba, Jerry? Naamang kahang amahan, anak. Kita ba'y amahan na, ha? Ala, patubangan na mo. Anong igo ka naman naghilak? Kinahanglan magpakasal mo kay Mabdos ka na. Dili ko mahimo niyang pakaslan pa. Tungod may kaipon naman siya. Usa, napamabdos kag taong may kabilingkan, sire. Apan, mahal na mo ang usag-usap pa. Ah, Og nisaad siya nga ang kuno niya ang akong gisabak. Siya mo abaga sa ako niyang pagpanganak. oh, unsa? Jerwin, salamat ha. Nga wagid ko nimo pasagdi. Lipay kay ko. Babayi ang ato anak. Gwapa, sama nimo. Mao ba? O, diri na ang nurse ka ganina. Ito, pamangka. O nga ako nalang nagbuot-buot o pangan sa atong anak. O, gipada ko siya sa akong apelido, Cherry. Jerwin, Dili ka mo reklamo ang kapuyoan ng Jerwin bahin ninyo? Og may anak na mo? wa pa mahibaw ang kapuyo ni Jerwin bahin namo, ma. Ay, sus, kung mahibaw unya na, Jerry. Magubot gud unya ang imong kinabuhi. Ma. Kadiyat lang, ma. Si Jerwin. Hello? Animal ka? Kundatan ka? Kinsa ni? Ako ang kapuyo ni Jerwin. Nabasa ko ang tanan mong text. Nawayo pagkagatas para sa inyong anak. Ha, sultihan ti ka. Wa ka na'y madawat maskin piso ka ni Jerwin. Kay ako na'y nagkupot siyang sweldo. Unsa? Pagagnaw ni mo mga sustintu, oy. Kabit ka lang. Ay, Cherry, nganong naghilakag maayo? Ha, Cherry? Uy, kahilas ba ning muhinga ni mo kabit, day? May magpinakaslan sa siyang Jerwin. Ayaw hilak-hilak diha, day. Ayaw padaog ang nabayhan na, uy. Kinahanglang isog kang mubarog sa katungod sa imong anak, nga masustentuhan sa iyang amahan. O kanang kapuyo ni Jerwin, ikiha sa paghinga ni mo kabit. Dayan! Uhay nang naibaw ang katipo ni Jerwin sa among relasyon. Diha na, dihang may anak na mi. O wa na gyud masusintuhi pa ni Jerwin ang among anak, kay mao'y mando sa iyang kapuyo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, angayan bang mangayo kog sustento sa amahan sa akong anak, bisan duna na siya katipon? Ikaduhang pangutana, angay ba kong pakauwawan o ginganlan og kapit sa iyang katipon nga dili man sad sila kasado? Ikatulong pangutana, ang katipon sa amahan sa akong anak mao'y nagkupot sa sweldo ni Jerwin maong dili na mahatagan ang akong anak. Husto ba gud ang iyang gibuhat? Pwede ba nako siyang mareklamo, anak? Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa may akong buhaton aron makapangayo ko og sustento sa amahan sa akong anak? Dili ba ko maglisod sa pagpangayo, ilabi na kay nagda sa iyang apelyido ang among anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cherry. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner. Pero wala pa mangyapon mi nagkuyog. Si Dr. Rene Obra, I miss you already partner. Kumusta ka din ha? Kami kihapon ang inyong madungog, matagingon arong orasa, bagsa-bagsa lang nga tingog. Way juwet, way kuyog sa karon mga sukintig paminaw. Pero ang importante, padayon mi nga naghatag ninyo og kalingawan, pero naapoy kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto medikal, punto emotional, personal, medical, no, behavioral, psychological, mga problema sa ginadiling droga, kinsa na nagsuffer din ng anxiety or depression, ipadala ng inyong mga suwat diri namo ato ng pagasturyahan, ato ng pagahisgutan para makahatag mig dili lamang tambag pero tabang pod ninyo. Now, punto legal manta karong adlaw ang ato ang letter sender atong tawgon sa
pangalan nga si Cherry. Ipadala ni Cherry ang ihang suwat sa Kini ang Akong Suliran official writers page. Naay duha ka anak si Cherry sa una niyahang katipon. Diin nagbuwag man sadto sila. Naa siya'y nakakita no og nahigugma pagbalik si Cherry sa laing laki sa ato ang drama atong nasinati nga iyang pangan kay si Jerwin. Apan si Jerwin na may pamilya, naay kaipon. Maong ang ilahang relasyon tago-tago. Upat ka tuig na sila hangtod na mabdo siya. Ipadala ni Jerwin ang anak nilang babayi sa apelido ni ini. Apan kadugayan na hibaw-an sa iyahang kaipon. Og gipahunong na sa kaipon ni Jerwin ang sustinto sa ilahang anak. Sumuni ihang mga pangutana ha. Unang pangutana, mga sukintig paminaw, angayan bang mangayo kog sustento sa amahan sa ako ang anak bisan duna siya'y katipon. Okay. Kasubo no nga masinati nato nga dili gyud kaayo maayo ang inyohang relasyon. Although kung mayong kagkaipon, di man minyo siguro si Jerwin na alay kaipon. Pero pamilyado. Unya ning sud ka in a relationship nga medyo komplikado, nagkaanak mo. However, maski manugmingon ko nga dili kaayo sulod no sa saktong gawi ang inyong relasyon, ang bata nga inyuhang nabuo ug na anak waysa ug nagpabilin ang responsibilidad ninyo isip ginikanan anang inyuhang anak busa isip amahan dapat siya nga muhatag og sustinto. Di na gani kaangay mangayo, siya mo'y dapat kusa nga muhatag anak kay nahibaw man siya nga naa siya'y anak nimo. Dapat di po niya pasagdan ang bata, di man gani ikaw ang bata na lang, no? So kung angay ba kang mangayo, of course angay ka mangayo kung siya mismo dili kusa nga mo barog sa iyahang responsibility isip amahan. Ikaduhang pangutana, angay ba kung pakauwawan o hinganlan o kabit sa iyahang katipon nga di man sila kasado. Well, wa man gyud nay label no ang kanang being the other woman no mo man ay kanang kuha na to karon. Kaso lang karong mga panahon na good ang kanang mo enter gyud anang ingon anak nga relasyon maski kibaw ta nga naay laing obligasyon ng ato ang kapikas or gihigugma mahuwag man gyud gihapon nga matawag og kabit gihapon no kay kaning pagtipon ang kuwang na lang ani kasal naman lang. Kaso di gyud na siya lisensya para sa ubang tao, not even katong iyang kaipon or any other person nga mungan nimo og bati or dili maayo or mutawag nimo mga pangan nga makasakit sad sa imuhang budhi. Sayop man ganing imuhang choice pero tao man kagihapon angay gihapon kahatagan og sakto pod nga respeto na apog kay katungod dili pud ka pwede tamak-tamakan lang sa lain nga tao. Okay? Ikatulong pangutana, ang katipon sa amahan sa akong anak ang nagbuot sa sweldo ni Jerwin. Maong dili mahatagan ng akong anak, husto bago dihang gibuhat. Pwede ba nako siyang mareklamo, anak? Okay. Siguro, in a way, sa kasuko, dala sa kasuko ba, no? Nga nahibawan o nasakpan si Jerwin nga nangitaglain, naay karelasyon og lain, nang cheat, no? So, dala na sa reaksyon na nga normal pod nga expected sa usa ka babay. Nga ingon ana, no? However, dili si like I said ganina, tungod kay naay obligasyon si Jerwin ngadto sa bata, pwede gyud ta makademand og makapangayo. Dili ngadto sa asawa or sa katipon, kundi ngadto kang Jerwin. Now, kung si Jerwin ang nagkupot siyang sweldo kay ang babay, ang kihaan yun gihapon nato si Jerwin. Kay total, kung naay court order, no, og dili gud sila mo patuo sa pamaagi nga diplomasya, no? Diplomasya nga pamaagi sa pagpangayog sustinto para barugan ni Jerwin ang iyahang responsibility isip usa ka amahan ngadto sa inyong anak. Then wa man gud tayong recourse but to go to court para mangayo og sustinto. Now kung nanay order wa naman say mabuhat ang iyang ka ipon but to follow. Otherwise si Jerwin pud ang madaot. Di pud na siya mosugot ana, di ba?
Ikaupat og katapusang pangutana unsa may akong buhaton aron makapangayo ko og sustinto sa amahan sa akong anak. Dili ba ko maglisod pagpangayo ilabi na kay nagdala ang iyang apelyido. Sa iyang apelyido ang among anak. Okay. Answer na ko tubagon ako sa second question. Yes, masayon gani. In fact, nga makapangayo ka og sustinto tungod kay naa kay ebidensya pagpamatuod nga ang kanang inyong bata anak gyud ni Jerwin, and isip anak niya na siya responsibility sa paghatag og support anang maong bataa. Now, kung dili gyud nimo siya, pwede nimo siya mapatawag sa barangay, pwede ta mangayog tabang sa DSWD, pwede ta mo adto og mga organizations no nga ang advokasya ang katungod sa mga kababainhan sama sa Gabriela, sama sa Legal Alternatives for Women or Law Inc., Children's Legal Bureau, pwede ta mo adto aning mga ahensyaha, pwede ta mo adto Public Attorney's Office para makapangayog tabang nga masuwatan nato sila para mahatag silang sustinto. Now, if sa ingon anang pamaagi, no, dili gyud gihapon sila madaog sturyag tarong kay dili man ka mangayog gubot, kana lang no, sustinto lang sa bata. Kung dili gani gyud, then we will have no other recourse but to go to court para ang korte na mo sentensya og mohatag og order nga barugan ni Jerwin ang iyahang responsibility isip amahan anang bata. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw ug maayong adlaw.